Minang Trifon Morales. And then may partner ka po na ako dali suruan di tayo mga kabanan sa kung ako ang pasultihan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Don't forget asap. Always say a prayer. Unahon na itong papanalangin sa itong labaw magagawam. Lord, thank you kayo sa mong gihata ka na mong grasya. Matag-adlaw. Thank you kay Lord. Okay? Ako sa di pangumusta ka dito ng akong amigo Dias Panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City sa mga Tatoy family o ni Rigor Yamido nga naa Dias Panganan. O, kumusta dia Rig? Okay. Anak ka sa ilang mga montor tatoy na itong kutsihal diri sa Lapu-Lapu City. Okay, thank you kayo. O sa mga katawan nga naminaw usap ka na to diha sa Olango and then Panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City. O sa mga pamilyang tatoy o sa akong igagaw, si Rigor Yamido, diyan pida. Okay, kumusta ka mo tanan? Well, ang suwata po ko rin natakan ng pagtigan, no? Pinadakinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Biloy. Kini ibawatan na duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong sender si Biloy. Kini akong problema, bahay ni sa sinagop sa kong asawa, kay ligitawan mi pwede mga anak pa. Huwag nga nung ninani ha, inaniyaw na ako pagsugod ang mga paghitabo ha. Pre, ato pre, kay na back up para sinon pre. Presidente, baka pa? Ha? Jara baso. Baka ka? Oh, baka katong gikanta na to pre nga nag-do it with to. Katong ato ba kanta nga. Back up man ka. Lagi ba dili ta verse ato. Kasi ka baka bro. Okay, nundo pre ka to, pre katong kitang tulo. Mulang Duwit ang tulo. Adi. Aw, sige, memorable gid to alang na to. Kung wa pa tong kantahan, kita nga di ko pagkasawa na ko asawa pre ha. Mao to nakabihag taon niya. Mao na. Pre tino. Para sinon ha. May pre. Sige, pre tino. Unsa man? Kanta ta? Tugi. Ikaw Sige. Duwit ang tulo. Ha? Duwit ang tulo. Sige, larga. Sige, intro. Sige, di sa tulo. Duwit ang tulo. Sige lang ka. Katong kanta ni Duwi magsurpan itong plastik kang. Ganahan ni 4. Wantay ben ang kaduha, One time magkaduha. Nya duwit ang tulo. Ay, larga. Duwit ang tulo, wantay man tadi kaduha. One time magkaduha. Larga. Gugma kung gitanugan, ikaw pinangga ang gitaganan. Gugmang imong gipalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, akong yamiran. Tamis kang mukarayg, kung di pangayo mo akong matungan. Larga! Plastik lang ang gugma mo. Plastik lang mga pasaling, imo ka na ko nga gipatuo. Plastik lang kining tanan, kay diha sa imong dughan, walay matuon nga pagmahal. Bantog rangwa kay kana, kun mugakos ko og muromansa. Mudayon kag kapoy-kapoy, pasakit-sakit og mulikay ka. Apan kun imong ingnon, pag-ilis dayon mag-shopping ta. Puerti kag yung aptika, imong karinyo, haskang lamiya. Plastik lang ang gugma mo. Plastik nga mga pasalig, imo ka na ko nga gipatuo. Plastik lang kining tanan, kay dihan sa imong dughan, walay pagsuon nga pagmahal. Kay dihan sa imong dughan, ang imong gugma. Plastik lang. Ole! Pasok pa limpay gina ko. Parisinon. May bisa digay sa kabis parisinon. Ako pa. May kayo. Maganda ako sa tandan niyo. Baso. Okay. Shot. Okay. Shot. Okay. Ha? Imo ya imo lang shot pre. Biloy. Ino pre. Sunod ka presidente ka Biloy. Sige. Biloy sani dara. Be. Dara. Okay. Shot tabi. Nabiyan niya itong sumsum pre. Biloy! Pagdali, oy, si Kara, pagdali, Biloy! Uy, naunsa ka akong asawa taon. Kalit ha? Ako sorry o si Nanay Sita, naunsa bilis kara?
Ikaw sa mananay. Ang imong asawa si Kara nagdugo. Dadun ta sa ospital. Ah, ginoo ko. Dugo man akong asawa, matunggitan ang ospital. Pag matupas doktor, operahanan ko na siya sa mayuma. Nya, mako nga, nag-uul taon ko, balaka taon ko, kay una, ang taon kay kwarta. Nya, nag-uul ko sa kamintang takong asawa, kay operahan lagi taon sa mayuma. Posible nga, matangtang ang atres. Kunya, Dong Biloy. ay, kalma lang. Okay na ka? Salamat taon kay. Successful ang operasyon ni mo, day. Kay nga no di ay. Grabe mo, yumayuma day, day. O nga, nagdugo taon ka. So, advice doktor, kinahalan ka. Pirahan taon ka. Kuhaon ang mayuma ni mo. Unsay. Unya dong. Nakuha sa ang imong matris, day. Ha? Kuno na. Di adi ko pwede nga magkaanak. Muna anang anak. Hindutan natin anak. Pero ang importante nga luwas ka. Kano may importante? Dong. Ay, salamat nakagawa sa iyo kaday. Diin man kakakita kwarta ni si Biloy, diin man siya kakita nga gibayad ninyo sa ospital. Ambot giun sa to nagbiloy og explicar. Pero may gibayad man to siya. Pero wala gyud ko kahibaw og paigo ba to, sakto ra ba to. Masige hangyo tingali niya nga iya lang natadatahan ang balance. Mao pa. Maayo kay misugot ang ospital. Ako gihang yo. Gispitaran taon ako maayo, Dr. Piking Lim, nay. Ako gingnan sa Dr. Piking Lim nga. Ang yung alam ko, Dok, total, mabayan mo yung ko. Kanya, suki na gud ko aning ospitala. Dinhi ko gipakatao. Nya dinhi ko gituli. Nya dinhi basad ko pabaksin atong padahon sa coronavirus. Aba, mao ka man, Biloy. Mayol gani kay hangin ko na ko sa Dr. Piking Lim taon. Kuha na ka 20 mil? Unya dong, unsa naman na to ana nga nakuhaan naman ang ako, nakuha naman gid akong matres. Di na to makabaton og anak Ay, ani. sagdi lang day. Ginuuray mo sayo na. Ay nga nung mabala ka man mo. Kung anak ang inyong problema, di managop mo. Ah, nay. Unya pila may sugilanon na nanggop lang yun mi hangtod nga milabay ang daghang panahon mga katuigan ug bulan ba aw balay mga bulan unya nahimo katuigan midako ang bata nga among gisagop unya Tatay, unsay tubag aning matay? matay aw ilubong na day Ato ba ka ni bang matatay? mahat day itong nanay mo kaw Dito na bitaw ko niya gikan. Nya, kanang ingon man siya. Kanang ingon man siya nga ani kuno ko nimo patuduan. Sabi, hindi ayaw na ako basta lisod gali ari din ako dagan ato sa nanay nimo Ingon man si nanay, kay nanglaba man siya. putada ba diya Kuan, kanang sa usa ka tanggal, dinaisud nga upad kapuk kapoy. Dana sa anay. unya Sa upad kapuk, may gawas ang inahan. Pila nabilin. wa naunsa ba taon ang wa na lagi taon ha hindi ako ka amin ako nilaba ka Tarong ako nagtubag ang pangutanas imong anak ko no. tarong bitaw na Hilom diha ay, upat ka buhok baboy, gawas ang inahan, play na habilin. wa na lagi Hilom diha ay, ngano ko tawag mo may habilin. kung ikawas mong inahan ang anay siyempre sunod yun ang mga bakit Karaan loy, way may loy tubag ni mo loy, bate. kidot naunsa man taon kada imuram ka go mag-graduating sa elementary Hilom diha ay. Kay tiwas itong laba ha, pulos ka lagi hinanggaw da. Tiwas sa itong laba kay ako atiman ining assignment sa itong anak. Anak, unsa pa may laing assignment diha na? bitaw day unsa man be Kuan nanay, kanang what is the national fish? sayo na na oy Unsa man ko na be? buwan silang mabiki Buwa di ay. Ha, buwa di ay, pahawa diha. Pulos ka lagi hinanggaw, buwas sila biki. oh come on Day, asa ka itong sudan? Kana di ay. Oh, kaning buwan biglang rani. Ano man di ay sud ano na? Di ba, namalit mo ka gumba? Anahurat na, gikaon ti mong anak. Isa ra kahiwa oy. Isugo lang nako ang bata kay nag-eskwela man na. Unsa may makuha og pulos buwad ang isuwa anak. Ipainom lang tato ni mo, don't tip it. Kaya painom na nako doon pepe kay para mo taas ang energy sa bata. Nya, sa ato pa, kaya ko eskwela, pagkanon ko ng buwan. Uy hanggaw, ay kuno pa kinaroti diha. Kani adto ra ta sige kinaog buwad karon pa ka mo reklamo? Huwag ko reklamo nga buwan ang ako gisuwa taon.
Nagumba na sa nung taka. Hilom dia Biloy, oy, kanang imong sweldo, aghumba pa ta. Di na nagaigo ko sa simana. Mao na diha, kita diri ning kamot, kanon tagbuwan. Unya nag-eskwela. Kanang imong anak, nag-eskwela man na. Anak, Pagkaon dito na to, anak to na to! Tamparusun rin Amper kay ka, amper. Hilom dia ay, unfair sa imong mata. Sukad lang ang anak kay bata, no, kara? Nalimot yung ka nga doon na kay bana. Kinahanglan tayo mo sa pagkatiman taon. Tubo din, pag inuwi din, tiguwang na ka, ay, magpatiman pa ka. Kita sa buwang, kalimot ang ako'y narbaho. Nanrabaho bitaw ka, pero imong sweldo Biloy, ikaw rin nakapahimos. Ha? Siya ko. Kaya tinuod. Suma, pilay imong sweldo. 5,000 si mana. Oh, ha, unya, pilay imong i-remit din ako. Ha? Sige imong mata. May lang. May lang magkaabot ako sa klibo, Biloy. Kami lang, doon ako ihatag di mo. Ay, sus, pagkasulti, Biloy, no? Mas dako pagkita ni mong Tiloninos drama. Tidak pa ni Oh, ano kayo na ka? Reklamo ka. Di ka mo tuod ay. Pilay budget Tilonero. Kada drama, na usak libo. Unya usak simana, na ay drama katulo. Di na siya 3,000. Oh, Ikaw, usak simana. Usay di pagkaabot usak libo. Magtiliniro ko, parehas ba ng libit? Saba ko, koy. Kukoy ko. Saba di ay. Hindi mo pasabot. Inaw na ba yung ugangan? Baby Hindi. pa rin na Salgado. Kansaban, magtiliniro ko, pareho kukoy. Saba di Ako ay. kitas ko, koy. Dili, oy, di na ba kung buti pasabot, bright kang nako. Ha? Dili tanan na bisan og way grado di maka-income og igong sweldo pero og maningkamot in town ta maka-income ta basta maningkamot ka. O, nyawari ko ning kabot, ani di ay. Naningkamot bitaw ka. Naningkamot kag si Sa siok, suik koy. Ligaw siok. Naningkamot kag so ex mo sweldo. Suik ko taon, porbida sa di mo. Mao na maguna si og siik. Oh, sa to. Suik. Suit. Ay na lang tayo na imong mga rason oy. Wa gyud mahitabo nga nagpakita ka na kong payslip aron mo tuo ko nga mura na imong sweldo. Pakit ako, dali be. Asa imong payslip? Unsa man taon ka? Sabi, pakita ko pislibong ni Ay nalang pislibong kailangan mo di ay, saba di ay. Kumpanya ng imong gitrabahuan, bisa ka di adto na ay payslip. Ikaw wa ka? Daun sa may mag-janitor ka kay wa kay payslip. Porbida sa di mo, lagi. Ug mangutana ko dito sa inyong opisina, unsaon ta man ka? Ug makapangayo ko dito payslip. Aber. Ay na, napakita gubot ko Mura na kagrikian na, ano na pangitagubot. Kung ay pagreklamo diha, kulatahon tanong pagkausap si Manap. No! Saka na, paghugas ito sa mga plato nato. Oo, Bik. Big ko! Big ko! Pagkakinor ko eh. Grabe kaya ako asawa taon. Okay naman tag, pinangga niyang bata. Pero yun, ani taon, klaro kayo nga doon na siya pinilabi. Pinilabi niyang bata, kay nako ngayang bana. Kunya, may rabag amo ng anak, di rabag yung taon. Mao nga. Di na pwede, pre, na ako, pre, oy. Unfair kayo na. Ikaw, hinuon nga pure nga bana. Pinanggapin noon niya inyong anak. Sinagop. Manuod ko na, pre, oy. Mawit sa puton ko sa ex-bahay, pre. Pakisulti mo, asawa, pre. Pagsulti mo, ipagawas ang imong pagmahay. Nga dili maayo nga ikaw ito na original ka ba na? Malupigan na sa pagpanggas sa anak nga dili tinuod, sinagop lang. Makabayubos, bitaw, pre, sinon. Makabayubos, oy. Sultihin na ninyo, pre. Pasabta lang ang tarong. Ipaagi sa mabugnaw nga panagsulti ba? Aron waya kang upot ka ba itabo? Masulbad na lagi na, pre. Tuhuin lang ko. Di ba, magpasalamat ang yun ako, anak ong kahuman, pre. Siguro ka, pre, sinon? Okay. Ayaw, initi ang Ikaw, pre, sinon ba? Oh. Ibong ko din mo, imong tingog, gano'n man ka? Nausap, sukad ka na ato sa Oslo? Giubo ko. Ikaw. Ayaw initi bata, kaya wala man sa bata. Ang problema, naara ninyong duha sa imong asawa, mao nga isuryahin ang Day, pwede let's talk about it, ah? Day, let's talk about it, ah? Sinuktok mong gutawon ka din, ah. Kung sa may istoryahan nato, parte sa imong trabaho, sa imong sweldo, Oy. awan sa man di ay. Mura man na problema nato. Hadlo kang mabuking sa imong sweldo. Imo pang suikan. Grabe da pa ita sa nimo, eh. Kita narbaho, kita sa gilan no Israeldo. Tingnan, lilmut ka ako narbaho, eh. Di tao na suik taon. Safety first na, pre, sa itong gili. Mao ba 51st din na. Oh. Asawa man kahapon nimo, wa di ko ilabot sa imong sweldo. Nakalimot ka kani adto nga sa pagpanguyab nimo na akong hanggawa ka, sa wa pa ta kasugta. Pero tinimong pasalig ako nga tanan nimong sweldo ako'y magupot. Ako mo imong pabudgeton. Unya asa naman ron imong pasalig? Safety first before counting. Unsa mga kayo, di katagain, eh. Asa lagi ron? Nati mo ako sweldo. Ang kuwang ka. Wa na daw, eh. Awa na gyud. Recorded by X Thunder Gaming.
Awa, ha? Niang ko na dito karon ha? Nasipyat ka na. Ikaw ba, Itan? Tugas tinuod ha? Ita, oy. Unsa gigamitan nimo sa kwarta nga nung kuwang pirmi mong ihatag akong sweldo nimo. Oo, wala gitawon. Pila ron taon na eh. Sorry ka mutukan. Sige, bahala ka. Jeline! Inday! Jeline! Ngano nanay? Pag-ilis na kay manglakaw ta. Asa tanay? Pag-ilis ka tag mall, mabalit ang imong mga sinina. Apilan ko nimo, day. Ha? Apilan? Anong apilan man ka? Dada kay kwartang gitunol. Ang ako ni sulo ako gihatag nimo, day. Uy, Biloy! Ang nahabilin si mong sweldo, Biloy, mumuho na lang. Ah. Ha? Mong ayaw pagdaho nga masubraan pa ko, ha? Kasabot ka? Bugas lagaan. 5 ka kilo gud ang madispugaan na imong sweldo. Mong ayaw pagbagas imong naong, ha? Kay kining kwarta na ko. Sa ako taon ning amahan, iyan ning pensyon. Mong ikaw ay pagbagas imong naong na. Bahala ka diha. Manan ko gilis nanay. Oy, Manang ilis? Sige. Oo. Tana. Adto na mi, Biloy. Kaon yak imo diha, ha? Kay adto yung mga on sa gawas. Usapay kanuna ko diha, day. Napay os buwa diha, laginutan na. Buhot sa itoy. Pagkakidot ko eh. Ay, paitan niya ko asawa eh. Pinasukan na na yung bata. Nausap na yung pagtima niya rin ako. Mas palabi pa man niyang bata nga unta. Di matanan niya anak. Di na namo anak. Sinagop lang. Paita bata. Out bayhana di ay. Jeline, Ah, ito na? Sud na nga rispay. Uy, ay napaglaag ha. Sud na. Oh, nana sila eh. Pinimahin mo. Magigsulti ko ng kara. Day, sumim doang nga. Naunsa ka diha sa binuang? Siya palibihin ni mo ni. Ako ngayon mo ba na? O kadang bata ka? Ambot, anak siguro sliking kabayan. Sakita na eh. O sa mga walang yung respeto na ako, kain mo kung bada ha? Kung gusto kang respeto, unta ka. Tarunga imong nidadaan sa akong anak, ha? O ayaw kung tahi ang bata kay wak na siya isa ni mo. Kung gusto kang palayaso ni mo ang bata, mas may pag ikaw ang mulayas din, hey, Biloy. Ah, dubli ka ra. Mao gini problema ron ako, bam. Ati Pres, kay nakita gyud ako nga pinalabis akong asawa, ang bata gyud taon. Wa ko mangigi ha. Klaro man gyud kayo nga wa ko mangigi pero klaro sad kayo nga mas gipalabi niya ang bata nga sinagop ra man taon na nako. Ay sa ako nga iyahang bana, sinagop ra man na niya. Usaon na nako, ha? Nga kung makakita ko sa bata mo surok na hinuon akong dugo. Palihog tabagi ko ninyo bi. Usaman, wa ka ko mabutay third ayan eh. Ha? Usaman ko masultiyon, Biloy. Good morning! Sa tanong na naman natin karon. O, labi na yun ni Ate Jinjin! Oh, Jen! Ay, Ate Jen, good morning. Unya nga tuwa po mga daggo, kung padulong ta sa trabaho, ang seed panyawan Coffee Mix. Mo rin the best kayo para sa to ang pagtrabaho, kaya di ta magduka, nindot kayo. Bitter nga makapabetter sa to ang kalawasan. Mauna nga nindot yung kina imnon ang ato ang seed panyawan Coffee Mix. Salamat kanyo tanan, labi na yun sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo. Kuya Nick Pipito, sa tanang mga tao ni Dudong GR Pipito, Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kaki, Ma'am Casmira Rao, Attorney Boon Abapo, Lister Daan, Ma'am Congresswoman Ria Gulyas o di Mayor Sam Gulyas, maayong adlaw kaninyong tanan diha sa Talisay. Okay, Ate Pres? Okay, ako sa pasalamatan, Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol nato, katong taas ng sugar. Ayong sipyata pag-inom, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan sa ka kapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Inig pa ni ni mo, mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule, imong imunon, unay kamukaon sa imong paniudto. Mao gihapon, inikaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa ka kapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong na problema, kayo bahay na ning kidney o guilty eye. Di na taangang maguul, mahadlok ana. Tungod kay di na tambal nga makaayo ana, maka-alibyo, makaayo ana nga itong kibati bahay na ning kidney o guilty eye. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule.
Kung grabe ang imong kidyo cutie ay, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao po nila ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, diha sa Bugtong. O sa mga tao po ni Cap Albert Bumpat, diha sa Bilisan. Sa tanang mga konsihal niya mga tanod. O ingon man sa mga tao ni Ma'am Faye Bayarkal, diha sa Kananan, sa Katipunan. Salamat kay inyong tanan Mili. Nga mi gamit sa mo sa ato ang pinaka-number 1 nga tiniod nga epektibo. Ang haplas na to nga number 1. Ang St. Liniment Oil nga anhara nato mapalit sa butika kay tinuod kini nga muwagtang sa tupanuhot pamaol panakit sa kaluwasan varicose veins katul kuto sa bataan dapi-dapi nga magsakit ang ato ang mga bikog sa ato ang mga paog sa bagtak ato lang haplasan sa St. Liniment Oil nga anha mapalit sa butika di ba kayo gili? Sid, Element Oil Gums. Kana, may Sa lapit. butika, nagyod nato, mapalit mga pinangga na itong igsoon, mga pinangga na itong tigamitan. Ana, nagyod butika, mapalit ang bantugan, epektibo, o namatud-an na gyud sa tawanang mga katawan Gums. Ang Sid, Element Oil, at tulas butika. Butika. Wa ginas gawas. Butika, mga igsoon. Balik-balik, kayo sa siptiat. Kunya, sa Facebook, sa Gums, bisitahan ninyo ang page Sid Marketing, mga igsoon. I-type na to ang Panyawan Herbals. Aha. Kaya kayo kalimot na atong i-like ang page mga higala. Like yun na to. Nga makita rin tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mga igsoon, mapalit na po na to sa Shopee! Shopee! So, may tabo ala, Shopee na tinod. O ang butika. Diya, malayo-layo ta sa panalitas butika, ato ta sa Shopee. Basta, sa butika rin yun, ha? Shopee, good. Balikon ang seed elemental sa butika, o Shopee. Thank you. Okay. Nya, Gabs, ang atong tigamitan, ang mga tigpaminaw sa kundraman, ang tigamitan sa giyod atong mga epektibo kay nga seed elemental. Si Stan Islaw Laparan. Ako na, Oh, si Stan Islaw. Stan Islaw. Ah, di ba? Oh, barog ni siya, Stan Islaw Laparan. Sige, barog. Nya, lapan pagyud. Kita Stan Islaw. Laparan diha sa Del Pilar, Malangas, Sibugay. Aha. Og labi na gyud sa ilang bag-oong kapitan ni Gams, Inigo, si Saturnino Buyang. Nya, diha sa driver si din sa pura taxi Gams. Ah. Cats taxi. Asa mga Cats taxi sorry kay Stan Islaw ha. Nya si Giselle Pontiros o sa mga Pontiros family diya sa Tayasan, Negros Oriental. Occidental ini. Anthony Uhaylan, taga Bayawan pero nanirod sa Okay na. Carlac. Carlock din, taga Carlock din siya. Hag diya ni Carlac ni. Nausap nga nung nakarla ko na. Ha? Ditulis ko nung tagisan kidnap. Boy Samrana sa Yo Taxi sa taga Alcantara ni sila. Salamat kayo mga tukid ng mga drivers taxi kat kapitan ini nga atong bitugan kita sa Sid Liniment Oil. Sid Liniment Oil. Bye. Okay. Unya, Bam. Ato ang celebrity ko ting beauty so payo kalimot ha. Ilabi na sa ato ang mga sakop sa BEC, diri da pizza pinamungahan ha. Oh, sa Silda diha da pizza Pandakan. Alright. Ang ilahang leader mo si Sister Teresa Tagakta o yung mga miyembro sila ni Victoria Piala, Francisca Bantilan, Arsinia Morino o Angela Karakian. Samtang rin ha sa Tutay, Silda sa Tutay, ang ilang leader si Sister Huling Maurin. Ang ilang mga miyembro sa BEC diha Epipania Generalao, Dolores Nebres, Geraldine De Sena, Reme Generalao, Pili Borgunio o Avelina o Gahayon. Ang inyong mga schedule sa inyong prayer meeting sa BEC diha dapit sa pinabungahan sa kanilain ng mga selda. Mga liko, kinagsayoan ang guntang, kayo ay agas ang tubig inig kaudto na. Ba, may sakit karon ng tingin, katapatingan ang tubig. Nihit kayo na ng tagsa mo agas, magpuno daan inig agas na iban mo agas ang tubig alas 10 sa gabi, iban mo agas alas 2 sa kadlawon. Sa amo bang gabi magpundo mi kay nagabuntag wa naman Wa na. O, inig hayag-hayag sa inig alas 5, naapay gamay, murag ihi, pero kuman wa na yun. Wa na yun. Ligo mo sayo diha, sister, no? Yung gamit ang celebrity ko, Dick Beauty. So, ibutang lang daasin yung andaman lang daan ni kagabi para ni kadlaw, ni agas sa tubig. Di na mo magkarakara, kabo, tuwalya, toothbrush, sabon. Celebrity ko, Dick Beauty. So, tarawas kilid, kataxid marketing. Klaro ba? Pahayag eh. Unya, doon na mga sangkap, ulit tayo, papaya extra, kung natural moisturizer para magpabili nga dili mo dry ang yung skin, kutis artista o younger looking. At doon ay up-up, katol-katol, kani diretso, set celebrity, Kojic Beauty Soap. Ayaw kalimot ha,
Adtos mga butika pa tanak ka mo. Ayaw mo pataka na naglakaw-lakaw ha ka basta fake ang inyong mapalit. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw, gulyat. Si Biloy Ate Pres. Biloy. Oh, kanis Biloy Ate Pres. Naay problema sa taon siya, luoy pagayo Ano kanang. man? Tinuod bata ni ang kontra no kanang kuan siya Ate Pres mo nasuya siya ba kay di na makanak ang asawa taon so nagop sila bata. Oo. Mas grabe pa man hinon pagtatar siya sa asawa tus bata. Tinangga kayo? Nangga kay Ate Pres. Siya suwa lagbuwan nga binagyang Ala, dongran uy. gikan sila Mambiki, ilabi Victoria. Unya iya taon buwan ang sa bata kay pakanog humba. Ala, Tagaan paimnon pagdong pepe tabliya ka para bright kuno pa dong skwilangan. Pinangga kay niya. unfair po kayo. Unfair Uy, kayo. sa eh. bana, no? Oo, tinuod na. Pero tinuod, Dili mayo po doy. bata na imuhang murag unsa na abangan ana Ate Pres kanang kung kompetensya ba bata. Kompetensya. Oh, imong kompetensya bata. Pero kana may katarungan gud oy nga makuha na siya Mahiyobos siya. bana Iba po naman dili ko to nila anak adapted lang no. yaw-yawan pa siya. Oo. Yaw-yawan pa niyang maayo. Adapted ra tao nila. Nya wa pa gibaw ini kada ko anang gi-adapt ninyo musukol na ninyo. Bitaw No, na. di ba? Bitaw. Ni mangita po na sa ginikanan kan tinuod. Karan ra ka. No. Ana pa wa kun yo sulti ingad di kun Oo. anak. Para makita ako ang kaugalingong ginikanan. Dug sa luwa ja. Pasikaran ba? Ina. Nagkanya na Ate Pres. Tinuod na. oy. Depende ra gyud sa imo ang mga masagop nga mga Mga tanong. bata nga Oo. unsay kinaiya unsay kagikan. Oh, tinuod na. Oo. Oo. Asa maliwat to niya nagunsay giliwatan ana. No, saw na lang. Anong mga sinagop Ati Pres? Dili ginaingon nga panggaon ug mayo kay mahibaw mo gyud na nga sinagop ra siya. Oo, unya na. Ubos mo na nimo. Narabay ko ba nga adapted ba ron na gisagop nga ini kahibaw nila nga sinagop rin sila malain sila Malain sila. mas malipay gani sila nga gisagop Oh. di ba gatagan sila maayong kuan Kinabuhi. oo kanang Mayo oo. pagtatar sa imong kagaling. Mauna. Gi murag Salamat, ipasubay ka uy. sa rongdaan nya ikaw. Oo. Sukwahi nung ka. Bam! Asa man na Oo. nato mabasa sa Bible bambe. About anang mga sinagop bambe. Dili ko mo gamit og Bible. Bible. Ako gamiton dili karon mao kining booklet sa Divine Mercy. Karon, mas Okay, nindot na. mahug manigdatanan. Di. Mahug nigdatanan kanang ang maili mong buhaton kasi nga sa tong sender. Si Inday Dudong Biloy, ang iyang ang iyang asawa Sinda. Oo. Ang maili mong buhaton nga Kara di ay kara iya asawa dili Sinda. o ang maili mong buhaton kay di ba usa ka na ipunta na murag naghambin siya pagdumot ko. Oo. Us ba ko rin punta na usa na last niya nga punta na di alan. Hiubos kay ko sa asawa kay pinanggap ako nun niya ang bata taon nga di man tanan niya namo anak kasi nagop ra man namo. Pero ako ra ba tungod sa akong kalagot, maglagot ko makita sa bata, masurok ako dugo, mao na iyang ko. Oh, so, so- na ako, bam, Ate Pres. So ang iyang galamhan karon kanunay naghuot iyang dughan ug dunay pagdumot inong tampuang ang naagod siyang balatian Naagod. tungod din karong nahitabo nga Sitwasyon. pagtagad. Ang akong basahon na ning Basahin. abutaga dili ang balaang kasulatan ko dili Sabi na karong chaplet sa Divine Mercy. booklet booklet. sa Divine Mercy na address sa booklet sa Divine Mercy sa page 38. Aha. Ang mas maayo nga magkigistorya ka sa ato ang mga kaparian ug unsay ipaambit nimo nining imong gihambin karon nga ingnon ta lisod Lisod. pagdawat nga murag wa naman no ipagtagad ang imong asawa nimo nga bana ka man ug tuwa sa iyang sinagop. Diwa man lagay mo anak. Sa ato pa murag ang asawa adunay pagdumot niya kay wa sa kahatag og anak. Siya sa dai gihampin karong pagdumot kay ang anak ang gipangga dili po tinuod niya ang anak. Wala na-mention pa diha gulyat nga dili sa makabaton og anak. Di sila makabaton. Bam kay gikuhaan magbatres ang iyong asawa. Sakto. Ikumpisal kini sa Ginoo ug ikumpisal puspare na diri ay. Naarabay. lang, lisod may leo, Ginoo. Oh, na may uban mo ingon nga kanang ubang relihiyon maingon mo dito sa Ginoo. Ang kaning sa ato sa mga Katoliko na ingon diri ay. Booklet ni sa Divine Mercy, page 38. Ingon diri ay. Ako na lang basahon kay English man kamo na lang mo interpret o dili mo pakabasa. Come with faith in the feet of my representative. I myself am waiting there for you. I am only hidden by the press. No, ningon siya. So, budol kita pare. Make your confession before me. The person of the press is for me only a screen. Mato pa niya, no? Ang kanaring pare, screener niya, naadi ko no sa sluyo. Isulti na dito dong, aron, kay kanang mga pare, mo tabang na pag-ampor, mahayagan ka, unsa imong mahimo, unsa imong mawalang imong pagdumot, kay una lugar, wala na imong
tapaw ng gugma sa imong asawa di animo nga kay bana. Unya ang iyang gugma dito bata mas dako nga buto naon sa ilang pagpuyo ang rason nga wa say anak kay si asawa man mo nakaingon. Aha. Oh. Unya kanang ikuman nimo kumpisal kung say tambags pare, balik na pug ka deres gaingon nga I am the way, the truth and the life ingos Jesus. Aha. Balik na po ng Jesus gihapon na to akong gisulti na itong naging adlaw Juan 15 versikulo 5 ako ang punuan o kamo ang mga sanga kay kung wala ako wa kamoy mahimo ana na lang kay nag involved mong gud niya og gugmas magtiayon kanira ba magtiayon og mingunta na ang gugma ang Dios pa man ang gugma nasa inyong tunga ning ano mo sige na mag-away ang bata na niya na kuan ana na lang dong kay ako dili kay ko katugkad kay dili mo kubra nila gulyat og nigiling nga sila mga amahan naadud sila ikipaambit isip mga amahan ngadto sila mga anak ako wa mo ko kaagi og anak kay wa mo ko na minyo so isip amahan ug unsa imong bation sa bata naa sa inyong panimay nga dili nimo tinuod nga anak Bitaw. di ba gel o si ikaw gel Ikaw, tabam. ako dili kay ko katugkad kay dili man ko amahan kamo kay mga amahan unsa inyong bation nga naa sa inyong balay nga nagbuhi ka mo nining bata ikaw nga dili nimo tinuod nga anak Aha. oh kay og ari kas Holy Family gingon man nga si ang Holy Family mo nang gitawag sa Holy Family kay sila nagbuhi sila anak nga dili ilaha unya og ingon atong tao lang kita unsa imong bation. Sige kag pakauna ning bata nga sinagop nga dili mo tinuod nga anak nga ora ba gibubuag gugma sige ni man say Ako okay ra na ako. Pagkaon sa punago. Eh bata pa guna. Kinada. Wa man na sa ibuot din. Bata man na siya. May tagdili pa na bata. oo kay mga bata wa man na Kunya na nimo kulatahon, inig subil na, inig dako ka. Oh, ana na. Dili okay ra gyapon imong pangkaon Pangkaon, pero ha? dili ko ka blame sa bana. di- Na Nga mo. mahubos. Oh, Mahubos ba kay Bata mo guna siya. Ora, ang dili, ang pagtatar sa bata, Okay. panggaban, pero ang pagtatar sa asawa, di sa Oo, mayo. mayo. Dili Bana, fair di ba? Kay imuha man ng bana, nya kana, sinagup raman na ninyo. Tinuod, panggaon na natong bata, pero imong bana, tabang biyanas panginabuhian okay ninyo. ra kung tantay ang duha. Oh. Ang iyang bana ug ang iyang sinagop, okay ra kung parehara ba? Level ba? Oh, level parehara gyud pagtatar. Pero kung dunay dako kayo og diferensya, di sa Dako, gini mayo, prinsya, di sa kay- mayo. Kanig mata niya, ang iyang sudan Oo. buwad niya, yung... Dako, Ma- bigtibirin sa. ani ang komparason Sige, komparasyon. usa ka tuig ang bata gihapuhap permi Ha? oh Ya. hapuhap matog Ah. Anya, pag idalog do si anyos giuli Nga naman! maldito man mali. sinagop man wa man sila yung anak Oh, lagi. Ang bata, sige ka puha, pag-ihawa na po. Dili ka musulti kun sa akin sa ha. Amigo na ko nung tikinta sa Sulti kanya. lagi, may- Hapu haper ting Ikaw ba, di ka... Sulti lang, Ikaw sulti na lang, sulti. Ikaw na kay kag secret, ma'am. Edad ko si Anyos. Katong magawa, kag bring house, wag yun di mo gisulti kitsa. Di uli. Karon gyud. Lagi na. Aretas konklusyon. Aretas konklusyon. Bata sa katuig hapuhap na katog. Ah, katog, ya. Baktin di hapuhap na katog. Ah, ya. Pag hapuhap na kuno ni mata kaya. Pag undang taway. Ayaw mo na natin kalaman no. Kada ko ang puzzle, tiho.